kwarta magong eyeglass. Good morning mga guys. Mulaag na sad karon, moadto na sa kugbugo, mangita na sa kog kwarta. Last G ay. J. Ato kugbugo ha. Amping. Salamat J. Hindi naman makita kung eyeglass ay. Sige. Atong tanawon ang nindot nga dagat o nindot kaayong panahon mga guys. Ay, may tempo. Outside it's cold. That wild wind, oh man, winter's on a roll. But if you could come a little closer, you could keep me warm, and we could leave our atong tanaw ng kabukiran sa kuan sa bugo mga guys. Makawagtang sa kahupay sa atong gibati nga stress ba taas kay kawanangan, dako kay kawanangan dire mga guys. It's a beautiful day to be with you. It's a beautiful day to be with you. Oh, when I see your face, it's true. The skies are bright blue. It's a beautiful day to be with you. Outside it feels like rain. These old knees, they tell me thunder's on. Ako ding daan nga account katong Nainay TV. Naunsa man nga dili naman ma-open, nagbuhat lang kog bagong account. Kuha na nga ako ang account Nainits TV. Katong akong mga daghan kayong mga subscribers, mga viewers. Palihog pag subscribe sa Nainits TV. Kay ako ana, kay ang akong Nainay TV dili na ma-open. Nagbuhat na lang sa miglain. These old knees, they tell me thunder's on the way. Hapit sa day una kog panagkot sa San Vicente kay unahon akong panagkot nga aya ko adtog sa og City Hall sa Bugo. Unang mamamiri nga naa sa bungto. It's a beautiful day to be with you. It's a beautiful day to be with you. Abot na jud ko diri sa simbahan sa San Vicente mga guys. Sakto jong alas 10:30. Igikan ko dito alas 8:20. Abot ko diri simbahan og alas 10:30. It's a beautiful day to be with you. So why don't you come a little closer until those skies are clear, and we can watch our troubles disappear. Mga guys, abot na ko sa City Hall sa Bugo. Ako niya ato niya tanawon sa sulod ah. Adong na ko sa sod mga guys.
outside it's cold. That wild wind, old man, winter's on a roll. Moadto pod ko sa suning. Ay. Mo ni ilang second floor. Ako kayo na city hall dere ay. Sus mga guys, dito na ko. Igor ako nagpa-costing. Mas kote pa manday dire kaysa Mandawi ay. Di mandawaton ang ato mga papeles ug wala gid ang DP certificate. Balik na pud mga guys, moadto na pukog MEDELLIN. Kay to ako no ang DP nila. Sakop puno nis MEDELLIN. Ay, Ginoo ko. MEDELLIN, hasan ang MEDELLIN. Gutom na ba ko ay. It's a beautiful day to be with you. Oh, when I see your face, it's true. The skies are bright and blue. It's a beautiful day to be with you. Outside it feels like rain. These old knees, they tell me thunder's on the way. But if you could come a little closer, that's all I would need. April showers become distant memories. It's a beautiful day to be with you. It's a beautiful day to be with you. Oh, when I see your face, it's true. The skies are bright blue. It's a beautiful day to be with you. So why don't you come a little closer until those skies are clear and we can watch our troubles disappear. It's a beautiful day. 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 It's a beautiful day to be with you. Aunahan. Largo lang ta. Oh. Doon ka cellphone ang gigamit. Ha? Doon ka cellphone. Nami diris MEDELLIN nagpa photocopy, nagpa scan. Si Dindo may akong gisugo. Gamit sad kay nis Dindo da. Nasad ko masugo-sugo. Outside, outside it's cold.
wild wind. Oh man, winter's on a roll. But if you could come a little closer, you could keep me warm, and we could leave our mittens in the drawers. It's a beautiful day to be with you. It's a beautiful day to be with you. Oh, when I see your face, it's true. The skies are bright and blue. It's a beautiful day to be with you. Outside it feels like rain. These old knees, they tell me thunder's on the way. But if you could come a little closer, that's all. Hey guys, may gani kay saswa ni kuti-kuti na ra ba to iyang gibutang nga lot number? Asa ka to pangitang lot number? May gani wa siya nangayo. Ade. Diri sa iyang requirements nga gihatag oh. Ako niya? Lot number. May lot number sa tax deck. Pero may na lang jud kay gi-receive. Magpaabot lamig 2 days kuno nga tawag para sa inspection na pud sa DP. Sila na po yung to. Sila na sa inspection. Mubalik na pud ko ani. Ginoo. Kapuya dyan yung mga tagparta. Pero sige, agwanta lang kay pobre man. Para makapalit og lugawon ba sa mga bata. Tara ba ko'y bata nga gipuno? Punoon ba? Naway kapakaon. Wala pa din nila diyan eh. Wala. Puhas akong naong, no? Tinita. Yeah. Mupauli na pud mi dito sa Sunrim. Update lang niya mga guys. Sige ba? Outside, outside it's cold. That wild wind, oh man, winter's on a roll. But if you could come a little closer, you could keep me warm, and we could leave our mittens in the drawers. It's a beautiful day to be with you. Guys, nanami diri sa DPWH sa MEDELLIN. Ni-apply na ko og kuan DP clearance. Nya karon na gi-receive na. Huwat na lang sad mi sa tawag diri. Nya, nay akong kauban ay si Dindo. Ay do. Kita mo gud. Sudlonon kay dire. Og di ka katuod na ikawa jud ka. Grabing sudlodon na dire. Good morning mga guys. Good morning sa nagkalain-laing lugar. Ug asa mo ron himutang good morning mga guys. Adlaw rong Bernis pizza 25 sa Marso 2022. Naa pud ko diri sa Bugo. Gahapon ko gikan sa Mandawi ngari sa Bugo kay dito ko sa City Hall. Unya pagkahuman diadto na po kog MEDELLIN. Nakuan man ko na apiki sa oras. Nahuman ko sa MEDELLIN alas 4 na sa hapon. Dito lang sa ko natog sa San Remigio guys. Ya karon alas 9 na. Muli na pud ko sa Mandawi.
Kay maghuwat na lang sa bukos tawag sa taga DPWH sa MEDELLIN. Kay inspection na pud ang taga DP dito sa site ni Ma'am Victoria. Kanahan jud ko diring lugar guys, kay murag makawa jud sa gibati nga kalaay, kakapoy. Murag tambal ding lugar dire ba. Kay luag kay imong dughan sa dakong kawanangan magtan-aw ba. Makarelate sa stress mga guys. Awa mga guys. Kahapon sa hapon, ni uwan diri sa kuan, bugog sa Rimihiyo. Nagkaligo sa uwan niya karon. Aloy sa Ginoo, maayo na sad ang panahon. Init na sad kayo. Ganahan jud ko daring dapita mga guys. Kanya mga guys, katong akong daan nga account Nainay TV. Daghan na ra ba jud mo kayong ni subscribe ato? Pwede mo balhin lang mo sa Nainets TV kay di naman ko maka-open ato. Daghan na ra ba kay mo ato na ako mga subscriber ug mga viewers? Adto na lang mo sa bag-o na akong account Nainets TV mga guys. Thank you for watching mga guys. And don't forget to subscribe. And see you next video. Bye. It's a beautiful day to be